DXDC Radyoman Report. Gipaniguro sa Office of the Civil Defense kada Ocd-11 nga gilayong naatiman ang mga residente nga naapektuhan sa Southwest Monsoon sa Davao Region. Sa pakighinabi sa DXDC RMN Davao kang Franz Irag, Information Officer sa Ocd-11. Iyang gibutyag nga as of September 19, 2023, anaa sa 27,256 ang pamilyang apektado sa maong dili maayong dagan sa panahon. Matud ni Irag nga sa kasamtangan adunay 21 ka mga pamilya o 85 ka mga individual ang nagpabiling anaa sa evacuation centers. Sa consolidated data sa Ocd-11 gikan Agosto hangtod September 19, sa partially damaged nga balay 15 ang natala sa Davao Oriental, usa sa Davao Occidental, usa sa Davao del Norte, 7 sa Davao de Oro, 2 sa Davao City ug 25 sa Davao del Sur. Samtang sa totally damaged, 2 ang natala sa Davao Oriental, usa sa Davao Occidental, usa sa Davao de Oro, 2 sa Davao City ug 10 sa Davao del Sur. More or less 2 million kapin na ang nahatag na assistance sa DSWD sa kaning mga affected nato na mga families coming from the different LGUs in Region 11. Ipasalamat usab sa Ocd-11 nga walay natala nga casualty epekto sa weather disturbance. Gawas lang sa 2 ka injured ug 2 ka namatay nga natala niadtong August 18 sa Governor Generoso sa Davao Oriental human nga natumbahan og Centennial Tree ang usa ka balay. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.